Hello sa tanan mga kaigsuonan ko din ni Kristo. Welcome back po sa atong YouTube channel. Ug karon ananaw sab kami ipambit nga na kaninyo nga mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran. O kamo na ang maghukom o magtimbang-timbang ini mga igsuot kung ang iyang gipanulti ana ba sa otoridad. Ug busa dili na kita maglangan ug ato na kining padayon. Pagkatapos po ang intro. Nakoy pungutan lang si mga kol. Importante gid ni kayo nga may balan gid sa mga tao no sa tibuok kalibutan. Kay ako na ning gi-search kumbaga sa kuhanon na sa Google kung pwede nakita kaplagan nga mga tao nga nagswali nga para si mo. Ako pungutan ng kol. Kinsa man gid ka o unsa may imuhang mga tinago. O nga no, mo reflect man gid si Papa Jesus og ang Dios Amahan sa imuhang panagway. Manong mahitabo man ni si Muha nga unta naman ka sa ubos anong di wala man namo na saksihan sa uban nga mga nagwali para sa mga pare o bisan gani sa bang mga pastoro sa dako taas nga posisyon para ng mga Santo Papa wala namang nakita ba. Masa may tinago ni Jesus nga naaman si Muhakol nga ikaw man ang gigamit sa espiritu. Lisod kayo ng tubagon boy kay may una pa sila magpatas. Di Kristo sa una giputol niya ang kakog sa tao pinagi sa iyang pagsakripisyo sa iyang lawas. Gipatulo niya iyang lawas. Kay tagaan tag pinakalibo ka tuig mo tag kalutan ako ni Amahan. Di ba? Kunya mo itong nasa John 16 pambata man ana, di ba? Sa palad sa bata nakita ng John 16. John 16 mo siya sa Amahan. Mas maayo nga dito siya biyaan siya. Kaya ron mo ani ang magtatabang. John 16 basahan niya na. Niya ang kalibutan nun, ani para ang mga pare, mga pastong ko kalibutan nun, di man makatugkad ani. Sa 14 po. Magpainom doon sa espiritu. Taon na po'y wala maniniingon nga dili ko mo dawat ani. Na naman ni nako, gitunan ko 33 katuig na ko ni. Natingala ko. Ang kanunay siya makahangyo. Usak anak, usak katawo. Tama kaninyo, magtuyo uban kaninyo, dili ba? Si Kristo, ito nasa langit. Magawali siya para sa langit kay katong kung mamatay uban kaniya maghari uban kaniya kaya naman kaya imong lawas kung naa pa kay sala baydan sa imong kamatayon unya ako magwali man ko para sa bagong yuta sa yuta wala kung naami sala nga nabugatan mo ay mo kabalaka kay naman si Kristo dito kay baydan man sa imong kamatayon kung makaya pagbayad. Unya kung dili kaya, kung panahon pa ka luwason sa Ginoo, magantos pa ka pinasi mo sakit. Pero kung isog ka, kabalo na kakin sa imong Amahan, wala kang mag-uol kay ko. Paglipay mo kung magsakit mo, nya dahil mamatay. Kaya ano, nakabayad pa ka, kay kulang pa man imong kamatayon, walang preso. Boy, karing akong sinuwi ka ni Adto, si Juan, manang nabunyag ko sa espiritu. Kay daghan kaayo nga dili valid ang bunyag. Ay dili man madungog ang pang-ampo ko nga dunay jutay nga sala. Labi na kong gigamit siya. Tama gid. Tibo kalibutan tong ano di ba? Sa una nagsakripisyo ta, tulong ka tuig. Mahapit naman ta 5 ka tuig, tulong ka tuig. To nahuman ko atong itaktak na ko tanan. Ug ipahamtang kanila Ginoo ang nasuko nako. Mo to nga ako ana po ning gibawi. Tibo kalibutan unta ani. Unya ang mga tao na pod ani nga maghubad pod kung na mga vlogger maghubad para makadawat pod sila. Naman kay bagong Israel boy, dili Hudiyo, dili mga Israelitas, dili man ako ni kaya nga akong didaan sa una magsimba ko, maputos ko sa singot, dili ba? Kay musulti gyud ko kay ang magwali pud puro pakarog ingnon. Wala man giwali ang balaang kasulatan, giwali man nun ilang kasaysayan. Yan naman sa balaang kasulatan magbuhat-buhat pud sila ug sugilanon. Boy, ako na ning gipakamatyan ang espiritu manang malipay kani ko kung mamatay ko kay balaanon patingali ko sa akong kaliwat og mga parente aron kani dili naman ko gusto nga tubang sa mga tao nga nanglibak nako kay gipakaulawan puno na ako akong parente. Apa ang problema boy, wala ba ta nagpakaulaw sa Ginoo nga nag-angkon ta nga Kristiyano pero wala ta nagabuhat, dili na pagid sa mabalik, dili na magid niya mapugan boy, kadabot na magyung kapanahonan pareha karon sa nasod tanawa. Ububuto ng nuklear, mayang atong katulog, gipakoyta manan ako. Di ba sa una, ulom katuig before itong nakong linok din Nagsige tagluhod, nagampo sa Turkey niin ko. Pag-ampo ta din para sa paglaing nasod. Yan, nahitabo ba? Misan ka ni karon boy, kung naay mamatay, makita ba ako?
Ug maingon sa sulti akong pamilya ug sao man ako manggani sila ni tuon ako. Nga buhi pa sila ug naayo sila. Pare nga usahay. Ngayon ako kinukuhaan lang ko para sa mga tao. Kaya nahigugma ko nila. Bisag wala sila nahigugman ako. Kaya gusto ko na ako, boy, nga mataas-taasan pa ilang kinapuhi. Pero dili na magini may tabo, boy. Dili na magini mausab ni. Naa sa balaang kasulatan. Mao na nga ang atuang kalibutan karon. Gamay na lang kulang. Sulugon man jud ni. Tanawa ang mga sinsya. Iya tanawa ang mga tao, mga batan-on wala pa yun. Naminaw anak. Nagpatuyang hinog kailibgon kalibutan. Tama. Boy, mas maayo pa itong dakok sala, boy. Kaya gano, dako pa sa ikibayat. Kaysa mga kanang nag-ampo nga kanunay na sa simbahan. Nagpataas pa na sa kaugalingon. Dili ginamausap, dili man na sila gustong mamati. Kaya naguna-una man sila labaw sila og nauna. Tanawa tong tulisan, boy, og katong parisyo. Padayon lang mo. Tama. Kaya kung samtang nga akong kinabuhi, sige pa kong kwali, panambal. Ilan naman na ang mga tao din mo nagnaing ko ginuhi, padala ka na ako. Ang muanin ako. Pero makita man dahil nga gamay raman di kayo. Ang gusto kaniya. Manang gusto sa mga tao dahil ako walang tambalan. Kaya karon gilibog na po ang mga tao. Nangaayo diri, di na mo balik kay dautan ko nung diri. Wala boy sila kong apo para sa mga tao. Wala nagpalayo sa Diyos. Nagpalayo na to. Di man sila gustong mamati sa pulong sa balaang kasulatan. Manang si Kristo sa unang ipalansaw sa postanawa karon ang atong tinuang katoliko. Magsagulog na pong Biyernes Santo. Usap mo na po ng pagpalansang. Di ba niingon sa Ginoo, ay kung hilaki ninyo iyong kaugalingon. Pero gano'n sige taghilak na si Kristo nagpasan sa cross. Makita man ay nagpapasan sa cross. Atong giludan, ang dakong cross. Kaya nagsige mo tagbuhat nga sa lawayon. Gikamit na to siya, dahil mo tangalantot. Ni wala ta nagtabang sa mga tao na kinanglan. Wala ta nagabiste. Wala nakapakaon. Kung igmat lang sila ni. Wala ko'y katungod sa kalibutan. Wala. Kundi nagitagaan ko katungod sa Espiritu na imong tao. Si Kristo dito sa langit. Igo lang ko nagwali. Dini sa'yo to. Ana ka na sa sulat ni Mateo. Di ko mabali og mga kinaya. Og mga tinuhuan. Ang gusto ka na to, dapit ka na to. Pasagdahin na sila. Ihala di mong kaugalingon nga to kanila. Amen. Kay mga tao nga makig-away ni mo. Huwag magpalayo. Bandi ni mo na. Kundiin ka nagpasan sa imong isikataw. Nagpasan ka sa iyo kasama ni Kristo. Magari tauban ka niya. Paningkamot mo, boy. Amen. Paningkamot ka na agi bagong yuta o bagong langit. Tama. Naachit. Pobre pa ta din niya magpagpabata sa impyerno. Bahala na ng mga dato, magpadato. Kayahay naman na sa kalibutan. Pero boy, daghan po ng dato nga mabalik. Diyos. Katong makaila na to. Kung makaila din dili man ko magpapalakpak. Dili man ko maingon luwas na kamo. Kinalang yun sa buhat, boy. Kung nagtuo ka, dili makita nga nagtuo nga wakay buhat, di ba? Kung baba lang, nagpuyo diya ang dila. Basahan niyo na sa balaang kasulatan. Puros baka ko na. Kung makita niyo mong tinuod nga binuhatan, tinuod ka na higugma. Kung nahigugma ka sa Diyos, mutuman ka sa iyang sako. Amen. Musunod ka sa iyang mga sugo. Siya ang Ama, ang Alpha ug ang Omega. Padayon ka mga anak. Padayon ka mga. Kaya inyong mga gisulti. Anak sa otoridad. Amen. Kaya nag-abot sa panahon. Ang mga tao nagbuhat og balaan. Nagpabalan-balaan. Ano na ako gandam kanina. Wala kami katangan. Isulti lang yung kamatawaran. Amen. Ang iyong kasinatihan. Salamat kanina. Salamat sa kanyang mamahal. Salamat kanina. Papawayan ka nga akong gigamit. Amen. Kaya nabugatan siya. Ano na pa siya mga trabaho. Salamat kanina. Ang kanina. Mag-auban mo na kanunay kanina. Salamat. Mga Higson, daghang salamat kaninyo. Ilabi na sa mga viewers o sa mga subscribers sa Espirituhanong Gasa. Nagalawam ako nga inyo kining nasabtan ang tanan o naghangyo usab ako nga inyo kining ipasa usab sa uban aron sila makaambit usab sa maong kamatuoran nga among gipadayag ngana kaninyo pinaagi sa gigamit sa balaang espiritu sa kamatuoran ngayong madungog ug mabati din hinining videoha. Ug busa, please like, share o comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong sabtan, og please subscribe and click the notification bell para kanunay ka mga updated every time nga mag-upload ko mga bag-o nga upload videos. Salamat og ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Magaw balon ta kaninyong tanan.